Giayo ni Jesus ang bata nga gigamhan sa dawtan nga espiritu. Marcos Kapitulo 9, 14-29. Sa pagbalik nila ni Jesus didto sa iyang mga sumusunod nga nabilin, nakita nila nga daghan ang mga tawo nga naglibot kanila. May pipila ka mga magtutudlo sa kasugoan nga nakiglalas sa mga sumusunod ni Jesus. Pagkakita sa mga tawo kang Jesus natingala gayud sila, busa nanagan sila padulong kanya aron abi-abihan siya. Nangutana si Jesus kanila, anse may inyong gilalisan? Mitubag ang asa sa mga tawo didto, magtutudlo, gidala ko dinhi kanimo ang akong anak nga lalaki kay gigamhan siya sa dawtang espiritu ug dili na siya makasalti. Kon atakihon siya sa dawtang espiritu matumbo siya sa yuta, mubula ang iyang baba, ug mukagot ang iyang mga ngipon, pagkahuman mutoskig siya. Gihangyo ko ang imong mga sumusunod nga hinginla nila ang dawtang espiritu apan dili sila makahimo. Mingon si Jesus, kamo nga mga tawo nining panahon na wala gayoy pagtuo. Hangtod kanas apa ba ang akong pagpailob kaninyo? Dada ninyo dinhi kanako ang bata. Busagid ala nila ang bata didto kanya. Pagkakita sa dawtang espiritu kang Jesus, gipakurog niya ang bata og natamba kini og nagligid-ligid sa yuta nga nagabula ang baba. Gipangutana ni Jesus ang amahan sa bata, kanas apa ba siya naingon nini? Mitubag ang amahan, sukad sa gamay pa siya. Kanunay siyang iit sa kalayo o sa tubig sa dawtang espiritu aron siya mamatay. Apan kon may mahimo ka, kaluy ug tabangi intawon kami. Mingon si Jesus kanya, nganong mingon ka nga kon may mahimo ako. Ang tanan mahimo ko sa tawo nga multo o kanako. Ug mitubag dayon ang amahan sa bata, nagatuo ako, apan kulang pa. Dugangi ang akong pagtuo. Pagkakita ni Jesus nga nanugok na ang mga tawo padulong kanila, mingon siya sa dawtan nga espiritu, ikaw nga espiritu nga mao'y nagpaamang ug nagpabungol sa bata, mandoan ko ikaw sa paggawas og ayo na gayud pagbalik kanya. Misinggit ang dawtan nga espiritu og gipakurog niya pag-ayo ang bata og anyang migawas siya. Daw patay na ang bata, busa mingon ang kadaghanan, patay na siya. Apan giganitan ni Jesus ang kamat sa bata og gipabangon ug mitindog kini. Sa pagsulod ni Jesus sa balay nga ilang ginasak-an nangutana kanya ang iyang mga sumusunod dihang sila na lang, nganong wala man kami makahingilin sa dawtan nga espiritu diha sa bata. Mitubag siya kanila, kadto nga matang sa dawtan nga espiritu mahinginlan lang pinaagi sa pag-ampo.